Good morning mga kabay. Naara ko diri sa building sa akong amo sa taas. Perti gyud kalaay. Pagkalaay gyud. Nga wala kay kauban diri sa balay. Mugawas na lang ko diri sa balcony mag video ang makakita kong mga tao diri. Hello. Na ako diri sa kinatasan nga building. Maglingaw-lingaw na lang gyud ko ani karong adlaw kay pagkalaay gyud diri sulod sa Pinoy-anan sa akong amo. Laay ning walay amo, duha ka bulan. Kung amo, dudugay pa kay mo balik. Pagkalaay gayud. Lami ba ko na lang ba? Di ara makita nimo ning Alwasan Road diri. Kita na ko ang mga tao ay mga sakyanan, daghang sakyanan. Ako diri sa taas sa building, nagmuni-muni kay mingaw kaayo, Pasko na. Mingaw kay Pasko. Pagin kwarta way amo, kaya ang amo. January 9 para siya muuli. Mag-text siya ganiha. Pagka na lang, duwagid ka bulan, ang ilang bakasyon. Yara, diri ni sa kuyanan sa kong amo. Mingaw ang payag, mingaw kayong payag, oy. Pagka mingaw, bagayod sa kinabuhi sa OFW. Oy amo, nara sa balay sigluklok ka. O karon bisitahon akong iring. Akong miming. Hello sa kauban ako diri sa balay. Ikaw lang gyud akong kauban diri nga magkalipay. Hello. Good morning, Lolo. Mao ni akong best friend nga si Lolo. Wala lang gwapa diri sa balay. Kami ra gyud duha ang gwapa diri. Kami ra gyud ang duha nga nabilin diri. Lolo? Og napakoy kauban nga mao si Spider-Man. Hello, Spider-Man! Kumusta? Kumusta akong amigo nga si Spider-Man? Hello, Lolo? Asa naman na tong amo, Lolo? Kaluoy po na to, Lolo. Kita raman taon duha dere. Kapag kaluoy na lang ni akong alaga. Luoy kayo. Alay, Lolo. Look, tanaw ta diri, Lolo. Tanaw na lang tari sa bintana, Lolo. Para tamalingaw. Ya, sige. Tanaw po dia. Tanaw gyud para pawalas ka laay. Pagkalaay gayud sa payag, Lolo, mga walay kauban. Gimingaw ka ni late, Lolo? Ako pod, Lolo, gimingaw ko. Mao ni ang among puy-anan, akong puy-anan diri nga naas taas mi karon duha sa akong alaga nga iring kamera taon duha diri. Og regards daw sila Ming. Regards daw ang imong mga fans. Pagka na lang yun. Sige, pagtanaw sa diha, Lolo, para pawalas kalaay.